kayo po, bisita mo ka rin. Oh, sabi. Serious lang eh. Imo ko kung ganda nga rin. Nagkara, nagkara. Brad. Apa ya, Brad? Power. Di power ko kag balik ni rin. Ato mas bukit? Dili? Mag-meeting na mo? Ay, na yung classmate sa one. Ah. Magpa-picture siya ng Cristiano. Gusto pong nasa dito. Apa ito lang, reunion. Ha? Reunion sa Sindalita. Katong sa reunion sa kuan. Katong batch gid nga. Kaduhang batch na. Dili sa batch na to. Sa sunod batch. Oh. Sunod batch. Ila Morris. Ha? Oh, sila Morris. Huwag kami natuguan na bitaw. Kaya pagbalik na ko si first year. Di, pagsuod ako balik ba? Pag ako, Ano, ganun. unam ko gawas. Pagka Oktubre, maing buntag. Mas, nyari lang sa pirma. Dito siya buko, yan, lari niya. Gida gyud ko ni Dre. Magpa-picture ko no. Tay. Kuhan mo, may pirma. Pero usare ko pirma ko ba. Gumaganda, suwat. Iya kung gida nga rin mga pi kuno kay parang Abdi na lagi dito, ko may maikog tagi. Ni power din nagbalik diri sukad nga sukad nga gi-inject sa unawa. Supak-supak man. Karon di na niksupak nimo. Ako hindi ka sumak. Supak.